given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanino. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kaayuhan sa tanang mga masakiton, labi na gyud nga mahunong naunta kini sa hingpit ang pandemya nga atong giantos. Padayon sa natong iampo sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ug ang mga grasya madawat unta sa atong mga benefactors and donors karon sila usab malipay labi na nining panahon sa Pasko. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagluwas ka sa tanang katawhan gikan sa karaang kaulipnan, pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak nganhi sa kalibutan. Ihatag kanamo nga nagpaabot nga mahinangpon sa grasya sa imong gugma nga makadangat kami sa matuod nga kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Matuod gayud kini, o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai ang kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, inikabati niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kundili hinyo hinuon siyang hikitan, kun mutipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo nga moingon, di ara ang dalan subaya kini. O paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas, ug hatagan kamo niya daghang abot ug daghang kasibsiban sa inyong kahayupan. Ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro mangaon sa labing maayong kumpay. Ug sa kabukiran ug kabungturan mudagayday ang mga sapa, inigabot sa adlaw sa pagpamatay, inikapukan sa mga tore sa inyong kaaway. Ang bulan mahisama kahayag sa adlaw, ug makapituon niya pilua ang kahayag sa adlaw, kung tambalan na sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan, nga nahimo sa iyang kastigo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Daigang Ginoo kay siya maayo, awitig pagdaigang atong Dios. Kay siya mahigugmaon, angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Bulan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo ang mga masulubon, iyang gibulong ang ilang mga samad. Siyang nag-ihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Bulan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dawtan niyang gisalikway aron mapukan. Bulan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon Mayaon ikaw, ikaw, O Ginoo. O Ginoo. Unya, giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa.
Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo Responsorio nagkanayon nga bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Kamo nangandoy mo? Nangandoy mo moabot ang Ginoo? Maayo. Nganong bulahan man ang tanan nga mangandoy sa pag-abot sa Ginoo? Ano man? Matanawa, wa na mo tubag. Okay, nangandoy. Nganong bulahan man? Pag nituo mo nga ang nangandoy bulahan, nganong bulahan man? Tungod kay ang nangandoy sudlan sa Ginoo. Basta mangandoy gani ka Ginoo, musud siya nimo. Kana bang desire, kana bang gitawag nato og mindset. Mao bitaw na nga niingon si kaning San Pablo, sila si hasta Jesus niingon siya, set your minds on heavenly things, not earthly things. Kay kamo mga anak naman mo sa Ginoo, ipunting ang inyong hunahuna sa mga butang nga langit nun, dili diri. Kay nga naman kanang imong gihunahuna mao nay musud nimo. Ang imo bang gihunahuna? Panalitan maghunahuna ako sa madre, musud na nga rin. Oh. Nindot man ang hunahunaon ang madre kay balaan magnaong. Ang kuya nga akong hunahunaon kanang kasigig TikTok diha nga mga batanon nga hapit wa nay gisulob. Ya mo na akong hunahunaon musud sa na dire. Ya kun unsay musud nato mausad na ang mudiktar sa atong mga buhat ug mga planos kinabuhi. Bitaw. Anawa ang nisod ni moron gugmas kwarta. Ang imo sang mga buhat pangwarta. Di ba? Unsa mo rin nisod ninyo? Ginoo o yawa? Unsa may imong gipangandoy nga musod nimo? Ginoo o yawa? Unsa may nigawa sa imong baba kung makasa ang imong anak? Unsa may mogawa sa imong baba? Diyos nung pulong o yawanon? Kung mga saba ka, kinsa mo ng pulong? Yawa o Ginoo? Oh, ingon mo, inyong gipasod ang Ginoo. Yang ano ang mugawa sa imong baba? Ang yawanon man. Di sa to pa, ang imong gipangandoy ang yawa. Ya, unsaon man pagpangandoy ang yawa? Kana bang maningkamot ta pagtagbaw sa atong lawas? Mangandoy gani ka pagtagbaw sa imong lawas, yawa gina. Bisag unsa pa na ka, gitawag nato bag wholesome. Kana bang tawgo nato nga necessary. Langlitan, di jud ka gustong masakit. Nung di jud ka gustong masakit ba? Maayo na o dili? Maayo Sige kag exercise, ang imong pagkaon, healthy food gyud. Nya sige jud kag monitor sa imong BP, sa imong sugar, sa imong cholesterol, mo na magpa-check up gyud kag regular gyud imong check up sa doktor kay hadlok gyud kang masakit. Ana okay man na siya. Pero sige kag panglibak, sige kag paningil anang utang, sige kag pangaway sa imong ugangan, sige kag pangaway sa imong bana, gibuwagan na gani imong bana, nya naglib-in na ka, nya ang imo sang kalib-in, particular sa kaayo og health sa body, mo na magdungan mong adtos gym, magbike mo, nya ig-uli tinukhangay dayon mo, bisag way kasal kay naglib-in. Unsa man na? Diyos nun o yawanon? Okay ba ang day mo? Onya, wa mo ana, una-una. Sige, testingin lang ang inyong reaction.
unahon tamong mga asawa, kung pananglitan ang imong bana mangabit, nya muli sa inyo, mamunog pag yun nimo, kuhaon pag yung imong gamayng kinitaan, ang sa may imong buhaton, buwagan o pakamatian. Sige, suway ko na gunahon. Una-una lang kay ibawa man ko nga murag wa man na mahitabo ninyo kay mga buutan man mo kay mga naong. Maghunahon di madaoy di madaan. Yawa ang nagpuyo diha nimo. Wa ka nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Kinsa man ang sudlan o Ginoo kanang nangandoy sa kaluwasan sa iyang kalag. Wa magpalandong kung ang lawas niya masakitan ba, mamatay ba, ang importante nga naay kaluwasan ang kalag. Mo na hinungdan nga nung celebrate aning Advent, pagpahinomdom ni nato nga ang kalag mo itong luwason. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, nag-ingon ang Ginoo ang balaang Dios sa Israel, matuod gayud kini o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, inigkabati niya kaninyo, tubagon kamo niya, bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa anak sa kaguol og sa tubig og sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab niya ang isulti kunos Ginoo nato, di ara ang dalan subaya kini. Bisan pa kuno bag kita magkasimang-simang, mayon di ara ang dalan subaya kini. Unya unsa man nga dalan ang ipasubay sa Ginoo? Ang dalan ni Kristo. Ingos Kristo, I am the way. Nya unsa may giingon ni Kristo pag ingon niyang I am the way? Ingon din siya, kalimti ang imong kaugalingon. Kinsa tong gustong mosunod kanako, kalimti ang imong kaugalingon, pas-ana ang imong cross, ug sunod kanako. Mao ni ang dalan nga ihonghong sa Ginoo. Yang mosunod tani, luwas imong kalag. Kalag ba? Luwas yun. Nya ug maluwas imong kalag, kung sa may mga timaan, ngang imong kalag luwas na. Di as ebanghelyo ay, ingos Kristo, ayuhan ninyo ang mga masakiton, o maayo imong sakit, banhawa ang mga minatay, o in kaso lag di maayo ang sakit niya, mamatay gyud ka, banhaw rasad ka. Hinlui ang mga sanlahon, o kanang mga makalilisa nga mga sakit, ug abuga ang mga yawa. Wa na kay yawa, wa na kay sanla, wa na kay sakit, niyag mamatay ka, mabanhaw pagyug ka, mao ni timaan ang Ginoo nagpuyo na nato, makabaton tag gahom. Gahom ba? Niya kamo na amoy gahom. Ilingi ana imong tupad. Ano imong tupad balingi ing na naapakayawa diha. Naapakayawa. Kaya na kay gahom sa ato pa ang yawa wana diha. Ika na be. Unsa may timaan nga naapakayawa, naapakaysala. Kana kinsa dinhi ang way sala. Tas kamo. Ako lang sa giyosos. Pulos tagiyawaan. Nya unsao man nato? Papahawaan na. Unsao man pagpapahawa? Deny yourself, take up your cross, and follow Jesus. Siya ang dalan. Mao ko na sigig honghong sa espiritu nato o sa atong anghel nga magbalantay. Sigihan jud kuno tag honghong anak kada adlaw, di ara ang dalan. Nya mailhan man ani mo kun makasubay kas dalan, ngano man mawagtang dayon ang imong yawa. Nya kun mawagtang na ang yawa diha nimo, di na kasakitan, malipayo na ka, malinaw na ka, din ajud ka kanabitang maratol, di na ka maratol. Nya nindot na kaayong i-share ang imong kinabuhi ngadtos uban. Mauna ang mga santos, sama nilang San Roque,
San Francisco de Assisi ug uban pang mga tanan mga santos, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, gishare nila ilang kinabuhi ngadto sa tanan, magsigi na sila glakaw, gibiyaan nila ilang mga balay kay ang kalipay diri ba mutukmod gina nato sa pag paambit ngadto sa uban. Di gid na mutukmod nimo ang kalipay nga Dios non sa pagmukmok diha sa imong balay. Kana bang anhar jud ka sa imong balay kanang di ka mo apil sa katilingban. Mo share jud ka, mo ambit, mo unong sa katilingban. Muna ka ng mga tao bitaw nga mo simba, nga ini kung magsimba adto ra gis ilang balay diretso, di gyud managad-tagad sa silingan, mga buangon na. Wa nay Ginoo. Kay ini human mo dinhi panagad-tagad ang imong silingan. Kana mga adik diha, kana mga libakira, kana mga palahubog, kana mga standby, tagda na sila. Nya human share. Pangutan-on nimo unsa may inyo, unsa may akong ika-share. O kana mga standby may nga pwedeng palit ka mga 3 kilong baboy day amo isugba. Ay gutom kay da nya lunga magdasa ka dihay bugas, maglungag ka bilay lungag dire. Ana, imo rin ang palitag 3 kilong baboy nga kanang tiyan ba. May man kanang kuanon sugba. Nya imo dayon ng tagaan og mais. Oy, mangawat pa nagdahon saging. Dahon saging ba? Ila din ang haubon, butang din na diha ang lamisang kawayan, bu ang kanon, butang nitong sinugbang. Ana, kaon din na sila. Budol ang tawag ana. Alegre kayo. Ig-agi nimo ana, magsigil ko. Salamat kita ya. Salamat kayo. Busog kay mi, nugaba. May di ay sa wa kay pantulak diha. Imo na sang tagaan. Ana. Nawa di ba inig uli ni bugi kasimbahan, magsige na sila ingon. Lahi ra gid ning musimba no. Lahi ra gid ning musimba. So unsa na may ilang nakita nimo? Ginoo. Lahi gining naay Ginoo. Kay kita dinhi hastagan ni atong ginikanan, igno ra kita, wa mo'y kapuslan ng mga buanga mo may ratag mga matay mo diha di man gyud mo mapuslan pero ikaw hatag kanila sus lahi gid ang musimba no. Madugay nimong agi mo ingon to, day asa ka padong adto ko simbahan sa pwede mi mo kuyog. Kuyog na naman mag-uwaw-uwaw pa na mga buang-buang dagko ato pa na dito magtago-tago ana. Pero mo ingon lang ngano man ning manggihatagon man kay ni siya. Tungod ay kasigig simba. Pero inig-uli ni mo dito kusmod kay kagnaw magsikag ingon si muna mga kawatang dagko ay mga tanbay dagko ana. Mata ni mo pasiplat hait kaayo mo ingon din na sila nawa bayang yawa ni uli nagi kasimbahan. Panuwang dagko ay naray. Maldita kayo da. Ganay manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa atong amahan nga langitnon ug moingon kita nga masaligon. Dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, nga kanunay siyang andam nga musangyaw sa maayong balita sa paghari sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa namunuan sa atong nasud, nga mudawat unta sila sa mga pagtulunan, nga gitudlo ni Hesukristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang ni adtong nag-antos sa nagkanain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadunggaran sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto
dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya silang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos sunta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonan nga mihalina, nga mabanhaw na unta sila sumala sa gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanang maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong niluko, ang tanging dalangin o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking inihiling. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kininggasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan ni ining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, hug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayngon sa ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps.
Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga gahom. Niya mulihok raning maong gahom basta sama sa gitudlo ni Kristo, atong kalimtan ang atong kaugalingon, pasanon ang atong cross ug mosunod kaniya. Ang atong update sa DOPS SBF MM as of yesterday, ang nahali na nato nga slots niabot na og 2,599 slots. Pat sa Ginoo. Murag nag-anam nagka-kusog-kusog ang halin da. Pamalit na mo ha. Hotdon taning nahibilin nga 57,401 slots karong December. Hotdon taning palit. Ay lang sa inyo pakyawa kay di masan mo ka-afford ani. Ang importante lang mudasig ta sa usag-usap palit lang tag sa kaslat kutob December 31. Ay January ani ana horot na niya. Mas maayog inyong i-direct og deposit ngadto sa atong bank accounts o kung dili man og inyong ikwarta padala
siguro alang sad nga dili wrong spelling ang ako ngan or ug di na sad ko dawaton kay na may daghan rong mga kwarta padala nga murag di na mo dawat kun ako ngan kay tungod sa kadaghan na sa akong nadawat. Pili-pili lang na ninyong tulo nato ka contact persons, si Brad Bernardo Jacobi, Sister Hinara Laborte o si Remedios Ocaba. Mao man ato mga trusted persons kanatong gibutang nga contact persons. Pwede po na ninyo mo ipadadaan kay siguro ginang moabot dire. Hadlok mo na sila maimpierno. Ana, no? So, mo na atong mga hangyo. Tagsa lang kaslat karong December isip atong Christmas gift para ni Mama Mary sa iyang Immaculate Conception nga pista o para sa dako kayong pista sa pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo karong pitsa 25 nining buwana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo